Sige, dali. Talikod ha. Tanaw. O sige, ako na. O, tanaw na siguro si Kuya. Ako na alot. Sige, dali. Talikod ha. Tanaw. Time. Gaya, oy. Time. Play na. Oh, play. Bentot, kinsay nalaotot. Itog ang sabalaon. Odot, songkot. Ingon sa kinsay iring. Kirara, ikaw di tutlo ba? Ikaw di malutot guro ba? Gise, papel, wakay, and hala! Ay, wala! Lagi makasik mo eh! Lagi dito! O, sige, ako na! O, tanaw siguro si Kuya. Tanaw? Sige! Tanaw! Sige! Time na lang! Kini ako kirara, kini! Kini ako, kani! Play! Klaro kayo! Bentot, kensay nalaotot. Etog ang sabalaon. Olon! Butikaw, ikaw! Imo ne? Ay, imo ne? Ay, aminaw ba? Ay, ang maunahan. Ay, ang matagaan ako muna ni kay siya na no.